Mayong gabi. Good evening ka natong tanan mga kaigsunan ko, mga ka-followers ko. Kaya na po ang inyong ubos nga higala, inyong ubos nga followers. Maghahatag kaninyo og matarong tuluhan. Anong gitawag nato ning matarong tuluhan tungod kay daghan atong makita o madungog karong panahon na nga dunay wala nagtarong, nagdala o nagpatuo-tuo o kinatuuhan sa kadaghanan nga daghanay noon may salaag sa gikan sa pagtudlo tungod kay mobasa silang Biblia apan ang ilang ipatuman ang ilang mga ideya o nahuna-unaan. So may gabi kanatong tanan mga ka-followers ko. Aniya na pod ang inyong alagad. Gusto ko mag-alagad sa inyo kadtong gustong nangita og kaluwasan, kadtong gusto magpapuno sa kahibalo. Kahibalo nga gikan gayod makutlo sa balaang kasulatan. Hinaot nga kamo dili mo masuko, magsusita kitang tanan. Hinaot nga dili ka magmahay ni pangatubang ngadto sa Dios. Dili ka makaingon nga nakulangan ka sa kahibalo. Dili ka makaingon nga wala ko kahibalo. Dili ka makaingon nga naa di ani unsa di ay. So dili may buot nga ikaw makulangan sa kahibalo, higala ko. So alang sa mga kaigsunan, kining mga pulong among ginabatbat, usan lang ni kapag palig-on nila, no? May gabi diha sa atong Sister Grace Pakulanang diha sa CDO Upol, may gabi diha sister uban sa imong pamilya usab. Dalaygon ang Dios ug aniya kitay tapiko karong gabi na mahitungod kini sa pag pangumbitar kaniadto sa hari, naghimo isig dakong kumbira. Oh. So mausab na karon sa iglesia. Kami nga nasakop sa iglesia nga tinukod ni Kristo. Nga iglesia ni Kristo nga nagatuo nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas, dili sama sa pundok kini karong mga dato nga iglesia ni Kristo apan dili man nagatuo nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Which is tao ra sa ilaha ang ilang pagsabot kon propeta sa lahi nga pundok. So karon kami ang Iglesia ni Kristo o Church of Christ nga nagatuo nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. So ingon ana. So dinay sambingay kaniadto. Apan kini gihimong sambingay apan matuod kini nga umaabot mahitabo. Mao kini diha mabasa sa Mateo